Nakay kuyog Vietnamese. Giin mo eh, babe. Ben mo. Parang nakasabalayo niya na itiran yung kutsi. Nakabok na kutsi, nakano. Ariat o gano'n. Guwapa kaya mga bay, YouTuber. Sa YouTuber baba. or live to siya sa kuan, streamer ko. Babae. Sige sa akin sa Yubos ko. Si kuan, si Crazy, si girl. crazy mode. Si Kwang Kim Kyo. Kuris-kuris ang Crazy pangalan. girl. Itagbo kay nag-midkit. Kung kalay. Bluhas ka, bluhas na lang ko. Gusto nga. Video ano po niya? Nalagay ka sa YouTube yan. Ano ba? Ano na? Basta na sa YouTube. Ano na siya? Tig-endorse ng mga bitsin. Basta na sa YouTube. Dagay ka nag-views yun ba? Ano usap na sa atop? Nami pandayon diha bay. Pandayon. Video? Apa tayo kasabay dire? Yo, mag-ilimit Uy, 3SR ka? Ano ba? Tindog meron. Nakatanaw no? Ikalingi, ini kayo. May bag diri na dapit bay. Bag. Ay, suka. Magindot ni. Top. Sikaw. Pagkali ko bibiwan ba? Hindi nang ang tinggal. Ay, sino? Ibra magbuhatin ganyan. Por. Si anak na mo ron. Anak na mo. Kulaan mo par, kulaan mo. Biya ay na ni. Hindi kailangan na niya ba? Taglaban. Ay, wow. Di pa nga yun. Let. Sige, palit niya niya. Ya, ano ka? Kalpa siya. Inaro. Pas kayo makalak dyan, oh. Dahil lang ako yung Daniel. Sama na. Times 4. Isa number din mo. Number 3. Sige, sige, dala. Wala ko yung scope. Napo ko ikuan. Renda trahong scope Hindi mo. makasin. With PP19. RPG, naka-RPG akong ano. Secondary. Kapit ka? Oh, good luck sa inyo. Dili good luck sa kalaban. Ayaw, bay, maiko. Maiko ko, bay. Kakit biya na. Ano ka healer? Ano ka healer? Nakoy tulo. Nana, Tulo na pod. Ako, 15, delay doll. Kaya ako lang, ako tayo doon. Tuloy, Siguro tuloy. ko. What's up, mga kaibigan? Kaya na ko ng healer ko. Ano ka? Gilisyo? Gilisot? Kumusta ang panginabuhi dire po? Butan ako. Napay sa taas, wala na. Ang sa healer. Ah. Ako ng kilo plus. Ay. Ano yun? Ano
man din. Na back drive ko. Shotgun dira. Naku, kay bala dyan oh. Nakay double barrel. Sige, dala ni mo. Paano to yan? Higit 70 bali may bala. Busog na ba? Di backpack ko. Pagkonsa na yan. Ano sa? Ara. Ano eh? Arang M. Arang E. Sana, bala lagi na. Namuga oy. Ilong pa jud. Nyawa. Umaygo siya. Ilong pa jud kaon. Ako times 4. Hey, number Oy, gani mo. Hindi kontra. siya maano. Eh, number 3 man Di ka ka ba patay? yun? Ha? Oh, kontra dia ba? Tabang dia ba gini sakir mi. Down nasa kahoy ya. Hindi na yung 68 ya. Gagay. Ihila sa kauban bay. Patay na tiwasan. Gibutog ka, oy. Napay kauban. Nato kauban. Ako na pala ba? Por, wait lang, wait keep lang. Ihil siya bay. Hilir. Patay na. Nakto na to. Patay na to. Oh, patay na. Buhi pa malagay ning kauban Patay niya. Wala to. Patay. Ada Aris. Tanggo. Nas 200. 300 na 300. Lo truck ko bay bay. Ngata mo Bang lot ano ya. niya? Armor ya. Engineer ako na ba no? Ulo, man sila dira. Ano level to? Tong scope baby. Times 2. Uy, number 3. Basta gusto ka mo tabang na sa imo diri bay. Ha? Ha, jangkon. Ano Nyel? Anong times 4? Nagara kasi mo, kung nara Wala ka scope diha. there. Nay kon dira shotgun. Claro, way ka shotgun nila atong kontra. Iwas mo ulot ka. Luther is life. Oh, pero naka-back up. Naka-backup day ka day. Patay kung duwa dito eh. Oh, no blind ko da. Natay natay. Oo. Uy, nay panghil. Oo. Panghil. Ako yung kabok for extra rin. Alayo o sa Pero down pa gid to bay, down pa tong isa. Panghil ako. Patay na ba? Nalasito na ako to. Dili na dapay na down katong una RPG na ako na permirong na down nasa Kaya kahoy. akong gitiwasan. Gitiwasan ako to. Nag-RPG ni mo. Ako magigatiwas gani. Uy, pangatag diri. Uy. Kinsa na ito yung naka-knockdown na to di eh. Ako Nasa babaw. Ako yung naka-knockdown na to. Ako. Times 4 bay. Nay Ako, panghil ra. Ay, panghil ba eh? Pero, Wa. FRX. Natag na ko ano? Ito ko buka. Oh, isa pa lang to kabala ha. Tek, may helmet yan. Panghil ba panghil? Tama Ako no. nang gidap, pangayar ang kuhan, Ronil. Kanan niya. Pantit lang ni kay ko. Na bay. Pati ang connected, oy, di man ka one hit. Oh, kontra ko to. Hello. Where na me? Where na you? Inyo na po sa. Kauban na pinakong gi.
Uy, kontra to. Ha? Kontra dito dai. Ini si Sitoy. Nagtapat kami. Nakapak ano. Ay, bandage, bandage, may bandage. May bandage. Ah, bandage siya. Tara. Ay, tara, tara, dali. Tungara to. Tara, patay na ako. Uy, sud na. Sud na. Tara, may panghil. Sakit na dyan. Lot Si An sa RPG, ay. Good luck na kauban lagi sa RPG. Ag kontra ko kapag sinawag, RPG noon. Change card ah. Lo no paksit gid siya no basta mo naog kag no gadagan. Anak ko ang paksi na. Dago kay pahak bay. Gawitiran na no. Sniper na High ground tabay. oh. Oh, high ground ta. Kung kini mo chicken ba yun sa title ani bay? Ano man? Ilot ko na try na og loot ha. So, wala koy coins. Manaog tanan. Naog diri tanan lagi. Katunga ng life oy. Mga looters dito. Naog tanan. Nega grenade bay. Wala ko hiwa ko paglan eh. Na dris taas. Bagra na bag. High ground, high ground. Atron, dito eh. Ano yung gipangita? Dito man naog da kay naiga kuan dito sa babaw. At layo ba? Glassing sila. Duwa siguro na. Open ground. Ah, grabe siguro. Oh, boss. Saan yung dito? Hindi na po na ba? Napa. Asa na. Nas blue house. Okay. Kauban na itong una na akong napatay. Puting ina. Patay. May panghil. Di ka tayo. Makita ba? Kuray. No. Headshot to. Wala lagi dyan. Tapay naka-silencer. Oh, naka-silence. Agali, kasi nakita ato. Ano? Ako sa kayo mo dagan sa nandiyo. Iya lo ano. 3 points. Sige, naitaw sa gawas. Open nasa jeep. Ba ang helmet. Dash dool. Ay, napod sa dool. Pero napod sa layo. Ba na mo armor ya. As. Taras. Gipush 3. Aloras. What the heck? Nice. Pahiler ko. Uy, done? It's What the heck, all mana? done. Healer sa nako rin. Healer ko. Sa tikabay. Nice game. Lo, mo na lang dito dahil Dahil- sa kabuo. Wala pa ko na-expect na sila na lang pod. Nice game. Okay, papalot po. Duwa naman. Healer kung pati ka. Ah. Bay, midkit bay, gamay kay kag live.
First aid, oh. Medkit. Don't Ni, forget to agusa like. padung sa star, oh. Subscribe Padung sa star, din. agusa. La. Nag-time. Mabusan na kang time. Hala. Asa na pinang star? Nakuha na niya. Thank you.